sila ko. Ayan, gimata. Imphal municipality ki oja ga su ko. Municipality ki thak taw ga su ko mayang ko ta amol kai singgo ki ni wa na. Ado ay ngam ba ka pige. Oh, kung ta hito yan ba? Ay, YouTube mo ba ko? Ay, sun angam ba ka head to ang mga tabra? Ay, sana ako pilang ito ba ko? Mga tabra oh. Ati ay di YouTube na haba. YouTube. Ni ani katra ba? Ohum. Sir. Ini ke kami na rasa. Ay, anam ba kiti nila? YouTube ba? Oh, okay.